today, medyo murag ka nang mapansin ninyo akong dagway na pa sa kanang hangover. Hangover? Hangover? Hubog lang, hangover. Napa ko sa jet lag, medyo bilar-bilar pa kay alas 3 na ko nakatulog. Then mata ko alas 6 para po mo ato na ko sa alai. Then pag ato sa alai, tambong din ko sa graduation sa akong baby. So, graduation, no? So, mukha na siya. That's balik na po rin ko, gikan bukid noon, padulong des Cagayan. Jet lag pa kay ko, medyo lubog-lubog pa akong dagway. Dagway, api lang akong utok, may gala. Pero sige lang. And it's my first video nga ako yung i-share sa inyo. So this time, no, ay lang pansin na ang akong kuan, akong eye bags, medyo murag na dako na. No, galuspad na ko mga igala, murag ka ng kuan. Murag ka ng haplas kog arena. Ayaw lang pansin na nga akong eye bags, medyo dako na. Dayon mura ko ng haplas og arena sa kaputi, luspad na. Anyway, atong topic for tonight is magisigot ta about sa mga babae. Mga babae. Padili mga babae nga mga traits sa mga babae. Oh. Magisigot ka mga lalaki manggod kasagaran kay sa pangutana. Ngano ang babae di masabtan? Kasi kasi di masabtan ang mga babae, no? Dugay ka, samo kaayo. Ano yung mga babae yun? Masabtan. But actually guys, mo gina ang traits sa mga babae. No? At kita nga mga lalaki, di yun ta kasabot sa mga babae. Kasi syempre, lalaki man ta. O sila po, babae sila. Gawas kung babae ka sa una. Di yun ni mo masabtan ang babae. Unless, kung imo siyang ila-ilahon ng maayo. Okay, this time, naghatag lang ko og 5 ka mga butang sa mga babae nga di nimo masabtan. 5. Mga butang nga di nimo masabtan sa mga babae. Una, dugay sila maka-decide. Dili sila maka-decide diha-diha dayon. Kung maka-decide magaling sila, mausab ang ilang hunahuna. Like for example, kung mag-adto mo ukay-ukayan, ukay-ukayan, good luck na lang. Nga naman, mamili na sila, mamili. Uy, topi gwapa, uy, kanig, halito pa. Daghan kayo, di maka-decide. Mapuliki kag hulat. Patingala ka, 1 hour. 1 hour naman lang. Wa pagyapon kapili. Kaya nga naman, dili sila ka-decided so. Naman, namili na sila sa ukay-ukayan. Kani color blue, witsada ni itom, witsada ni green, witsada ni, dugay kay 1 hour na lang. Muna sila mga babae. Dili ka-decided so. Another example. Kung naay duha ka suitor, duha ka gapanguyab. Kamong mga nanguyab, good luck na lang mo. Dugay kinaka-decide. Nanguyab si Cosme, nanguyab si Pedro. Uy, parihong gwapo, labi na parihong gwapo, buutan, kwartahan. Oo. Manguyab ng duha. Ang babae, mga higala, di na maka-decide. Tika, maingon ka na sila. Gwapo man siya, pero mas gwapo man siya. Hala, buutan man siya, pero hala. Di na maka-decide mga higala. Disud kina siya i-decide. Disud kina siya mag-decide. Dugay kaya na siya mag-decide. Ang mga lalaki, pag maingon nga ko, kanina lang, babay. Ritso na. Ang mga babay, asaha, asaha, kajut lang. Di ko ka-decide. Muna siya mga babae. Dugay ka-decide. Ikaduha, kusog kayo magpa-sexy, magsuot og mga fit, short, long sleeve, naka-sleeveless, fit, sexy, nakasayal, miniskirt. Pero pag imong pansinon, asa ka, laparuhon ka. Nakalabay na, magbaklay, agi, sexy kayo.
Oh, short niya, 1 inch lang. ang short niya, gamay kayo. O baka may miniskirt. Puti, wow, hamis, nagbaklay diya. Gipansin sa mga tambay. Wow! Sexy! Abalo mo sa mga reaction? Bastos! Ang bastos! Bastos mo! Malibog ka, no? Mao na mga igana. Magpa-sexy, kusog kay magpa-sexy-sexy. Pagpansinon, pag wit-wiw, naon, masuko! O ikatulo, sila tong kusog kaayo mo ingon nga bulag na ta. Pero, sila po tong kusog kaayo mo ingon, nga nang nisugot man ka magbulag ta. Nga nang nisugot mabuga. Libog, no? Sila kusog kayo mo ingon, bulag na lang tawi. Wa na may nada niya atong relasyon. Bulag na lang tabi. Ang moingon sila laki o sige, bulag lang ta. Ha? Masuko! Kaya, masuko, mga igal. Kaya naman, ganun isugot pa po ka magbulag ta. Ganun isugot pa po ka. Ha? Masugot na po ka magbulag na ta. Another example, ang mga babae, sila po tong once na masuko sila sa imuha, di kanila pansinon. Dili sila ganahan ng paminaw sa imong explanation. Di po sila ganahan nga magsigag, nga mag-istorya-istorya ka. It's enough, it's enough, it's enough. Oh, mga na ilaha. Pero, pag moabot ang time nga dili na ka magparamdam, di na ka mamansin, di na ka mag-text or call, di na ka whatsoever, di na ka mag-communicate, sila po itong masuko. Nga nung dili ka communicate. Di ba? Oh, sila itong kusog kayo nga, it's enough. I don't need your explanation. It's enough. Over. Pakuman, isa ka adlaw na, wala kay text, wala kay di ka pamansin, magkita mo di siya di ka pamansin, masuko manggaling. Ha? Ingon it's over. And it's done. I don't need your explanation. Og dili ka mamansin, masuko gyapon. Libog. Og ikaw pa. Humbleness nga piki. Kusuki sila mapagwapa. Pagwapa. Lipstick din lipstick oh. Eyeliner, eyebrow, mga bro, di ba? Bro. O, kusuki mapagwapa, pang long hair, pa straight, pa ribbon, something and so on. Pagpansin nun, uy, gwapa kay Kaday. Gwapa kay Kaday. Baingan man lang. Hindi na. Gwapa ko iliguan na. Uy, grabe sa kayo. Maulaw sa ito. Libog na. Di ba? Tanawa ka ni. Usog na sila mapagwapa, mapamake-up. Picture, selfie. Pag-post. Hala, gwapa kay Day, gwapa kay Day. Ansay reaction. Dili, uy, grabe, maulaw sa ito. Pangit biya ako. Pag ingno na sa mga barkada nga gwapa ka, ay moingon man ay dili oy, wa pa ko naligo ana, bago pa ko mata. Bila pa ko ana. Ay di ay, wa pa gyud panudlay, taka lang kada. Og ang ikalima. Kung masuko siya sa imuha o baka nasa kasilosan, masuko siya sa imo. Ha. Di nimo masabtan nga di nimo masabtan unsaon nimo siya pagstorya. Dili maistorya tarong. Sorry ka karon. Sorry, di ko tawat mo sorry. Pa? Sorry pagkaon niya. Oh, kamo na lang. Di ko mo tawat mo sorry. Sorry na pagkauma. Huh, bahala ka diha. Mag-solo ka kay imo. Sige na kag-sorry, sorry. Hantod ang ugma na gutang pila ka semana na lang. Di kaya mo kaniya pasayloon. Ha? Bisag gamay nga butang nga nasuko siya sa imuha. Mag-sorry ka. Di kaniya paminawon. Mag-sorry ka, sige kag-sorry. Mag-text na po ka, mag-sorry ka. O mag-chat na po ka, sorry. Nana, mo na kan mo ka na. Sorry. Dugay ka ay mo pasaylo. No? Bisan ang iyang silingan, pag kaaway niya iyang silingan, di na sila magkasundo. Magbikil na sila, hangtod na sila 5 ka bulan, 6 ka bulan,
napulo ka bulan, isa ka tuig, magduha ka tuig na lang. Gyapon na sila nagpinasaylo ay. Bitaw. Kung kamo diha ano na yung mga comments, ano na kamo yung mga ideas, kung unsa pa yung mga di ninyo masabtan sa mga babae, just comment down below. Comment mo, then ato nang i-share. Huh? And subscribe please sa katuang subscribe para maka-update ka sa akong video next. And muna yung mga butang sa ako na di na ko masabtan sa mga babae. Actually daghan pa man, but sa karon tungod kay hapit na ko malubat, 5 na lang sa kaya hapit na ko malubat. And so on. Thank you so much sa pag-watch ng video and hopefully you like it and please subscribe.